aduna ko'y pamatasan siguro na apod ni sa uban. Sa una, pag na ako'y makastorya, dili ko gusto nga mapildi sa storya. Sige, usahay ginatawag kanunay, bida. Maskim pag-unsa na nga storya, ako yung tinguhaon nga ako ang nakabalo, ako ang sikat, ako ang maayo. Maunang usana sa ako ang kinaiya o nasa panghuna-huna sa una. Unya, naihigayon nga, ma-remember na ako, college pa may. Ang ako ang higala, nagstoryahan na may pagkahuman, naini-comment usa sa ako ang amigo, di man gyud na siya papildi. Di gyud na siya papildi. Sa una pa na siya, di gyud na siya papildi. Unya, sukad ato, napansin ako nga ako mga higala, di na kayo makigstorya sa ako Murag pag magsugod na ang storya, may maayo, siya raman ay maayo nya. Manghawa, o dili ba, dili na ko tagdon. Nya, hinay-hinay, napansin ako nga murag wala gusto mo uban sa ako Nya, katong akong best friend, ingon siya nga, katulagi, murag ilahang nastoryahan nga, tungod kay dili ko papildi, maunang unsa pa daw ang pulos nga makigstorya sa ako Mga igsuon sa atong ebanghelyo, gituon sa atong Ginoong Hesukristo kining iyahang sambingay ngadto sa tawo nga mapahitason. Gani dili lang kini sa aspeto sa personal kundi sa iyahang pagampo hilabi na kining Pariseyo. Ang imbitasyon kanato hilabi na sa ato ang ebanghelyo ang atong pagpaubos. Siguro nindot balikan sa atong kaugalingon unsa ang aspeto sa atong kinabuhi nga kanunay natong ginadala ang atong kaugalingon or makita ang atong kaugalingon nga mas taas sa uban. Ang paghinulsol ug pagbag-o nga imbitasyon kanato karon mao ang atong pagpaubos ngadto sa uban. Ang simpleng panlantaw nganong kinahanglan nato magpaubos kay at some point aduna gyud mas taas sa ato. At some point aduna gyud mas nakahibalo sa ato. At some point aduna gyud mas mulabaw pa kanato. Mao nang ang imbitasyon ang atong pagpaubos. Gani aduna ko'y pagtulunan nga nakatunan adunay usa ka magtutudlo anang dili hinoon, dili siya Kristiyano pero usa ka monk gipangutana siya nganong hilo man ka permi, nganong dili man kamo apil sa storya. Ang ingon sa monk, basig kaning akong iingon kabalo na mo, basig kining akong iingon naingon na sa inyo. Mao nang ingon siya, mas maayo nang maminaw ko kaysa akong pagpaminaw makatuon kog bag-o. Basig makatuon kog bag-o o sa akong pagpaminaw na ako'y madugang sa ako sa maong kasinatian ang iyang pagpaubos didto sa pagpaminaw sa uban. Wala niya gitanaw ang iyang kaugalingon nga mas labaw o mas naay nahibalaan. Mao nang mga igsuon, hinaot sa atong kinabuhi, atong lantawon, asa man kita ginaimbitahan sa atong pagpaubos. Sa atong pangadlaw-adlaw nga kasinatian, siguro sa pagpanarbaho, tungod kay kita ang superior, kita ang bossing, basig kanunay lang, kita lang pud ang gatingog. No? Ang imbitasyon siguro sa ato, ang pagpaminaw pud, ilabi na sa mga empleyado, ang pagpaminaw pud sa mga ilahang nahibalaan o sa ilahang pwede makontribute sa inyong panarbaho.
Ang imbitasyon kanato dili lang sa ato ang personal nga aspeto kundi sa ato apong relasyon sa Ginoo. Basig usahay sa atong pag-ampo, mas Ginoo pa ta sa Ginoo. Usahay sa atong pag-ampo, atong ginadiktahan ang Ginoo. Lord, ihatag ni sa ako ha, kung dili nimo ni ihatag, dili na ko musunod. Lord, ingani ha, di na ko mag-ampo kung dili nimo ihatag. Ang mapagkamapaubsanon, hinaot dalho nato ngadto sa ato ang relasyon sa Ginoo. Nga sa atong pagduol kaniya, adunay pagsalig ug pagtuo ug labaw sa tanan sa pagpaabot sa kung unsa ang kabubuton niya nga mas ikamaayo nato. Amen. Palihog manindog.